Atong daygon himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Humarikaw Hesus, subani kami sa among pagpamalandong, pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 versikulo 46. Oh, how my soul praises the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior. Ang akong kalag nagmaya o nagadaig kanunay sa Ginoo nga akong Dios. Ingana ang kasing-kasing sa atong mahal nga inahan, Santa Maria, inahan sa Dios, Ginoong Jesucristo, ang iyang kwadro alas, ang iyang mga pag-ampo sa pagdaig, paubos atubangan sa Ginoo og pagpangayo og pagpasalamat ngadto sa Ginoo og pagtuman sa iyang kabubuton. Mao nay mga hinungdan nga nagpabilin siyang balaan, nagpabilin siyang walay sala, nagpabilin siyang nagtuman sa mga pulong sa Ginoo, na antos niya, naagwanta niya ang mga pag-antos, iyang gidawat ang iyang pagkakabos ug labaw sa tanan iyang gihigugma ang mga makasasala. Gihigugma niya ang mga kasasala. Tanawa ra gud na. Di lang niya tanawa, siya mo'y una gyud nga tao dinhi sa kalibutan nga ming dawat sa ato ang Ginoong Hesukristo. Unya grabe gyud ang iyang kinabuhi, di ba? Inahan siya, ang giluom niya ang tanan nga mga kasakit, tanan nga mga kaaway sa nagpasakit sa ato ang Ginoong Hesukristo. Unsa may iyang gibuhat? Nagpaubos, iyang gipasaylo ang mga makasasala, kay iya man nga gikuptan gyud ang maong pagtuo nga kinahang ang tanan nga manghitabo sa iyang kinabuhi, ang tanan nga mahitabo sa iyang anak kabubuton sa Ginoo. Mao na nga mutuog yun ko di anang assumption ang pagpasaka sa ato ang mahal nga Birhen ngadto sa langit, lawas ug kalag, tungod kay siya ang inahan sa ato ang manunubos ug wala siya buling nga sala tungod sa iyang mga pag-ampo. Maunta na ato ang makatunan, maunta na atong sundugon sa ato ang mahal nga inahan. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoo ang Dios man kanimo maong ang sala layo gyud kaayo. Daghan kayo salamat sa imong pagkainahan nga sulondon na minaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, higihampo mo ako sa kamakasasalang kabos aron ako maandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios nung kabubuton. Nagadaig ako kanimo langit nung amahan, gibalaan akong imong ngalan, daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mao'y matuman. Ikaw nga akong kalanon Ginoo, pasaylo ako ingon nga ako mo pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway, kay imo man ang gingharian ng gahom ang himaya hangtod sa kahangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga mga gahom sa nga tanan, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, usa ka Dios sukad pa sa sinugdan karon ug sa tanang panahon. Ug ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios. Amen.